ko di ay. Sing. Portahan niya to. Nini, kamara to. Kami guys. Tara guys. See you next month ha! Pasila sa tayo. Nanay nagkita. Ning balik na pag Manila. Patro ko mereka. Em. Ang peng. Dano sa kang mahal bitin na. Papalit tag tentana. Kaya mo sa ninuturo kong gawas. Uy, mata. Bye-bye mo, Amping. Si Bartolo. Hi guys! Dahil po sa kuan shop. Bis magtaba may saging. Ha? Saging arang ka kuan, arang kusog magawan. May saging tabunan na sa taas. Hindi kaya ramang ka kusog uguan kan pagtaba ada ni ron. Ha guys. Ay, sagamang tuso dari saging. Hindi tagbaha naman lagi. Kung danoy. Panawa namang saging na turtubunan kayo. Talaga jugbaha. Ito yung kuan. Kapajas. Oopsing. Lah. Kato dito. Tay duha dito. Kani. Toret to ah. Kani ba? Kana. Sa doon pala ba na dahon? Sa doon. Kato dito kay guwang na. Ito ah. Duha abot ah. May doon kabulig diha. Kato dito. Kani. Bawal man ka. Mura magpitsapihon. Kani siya. Katong isa. Katong ko sa nga. Wa man ni mo kuhaig kuan. Kana ay dabong pa man. Pwede na na. Kurinti ra ba ni? Kanaan pwede na na. Kare. Upsing. Kani, di pa kani dabong pa. Sa duwa to kasi magpay dahon. Tanak ko na to. Tanak. Kaluoy, kajapihin. Ha? Ito sa laman na, luoy man. Pwede na na. Nara ba kay kurinti ah? Hindi na na, nagkara ba rin na, kalmay ko sa pihin. Nagkamay. Karing kamay aha. Ako isa. Ang sipiyo naman na. Pwede nahan? Guwang naman ni isa. Kanagad mo naman, bisa pihin. Ya guys, diray nagdagay so kay gagmay pang saging nga buyag. Amo na lang magipod bisag dabong-dabong kay basin og kanas mga wakwak bitaw. Gipan pa jud ko sa kapazas sa kabok guys, aning kanang nang hinuga. May kapazas daring Bisaya sa among kamalig. So kaning kamalig dani wa nang tani nagpuso ipuyan na siya ni wakwak. Just daris ubos din among saging hanapay tundan daris ubos guys. So, ang magdugay, dyan ang gisipi. Parang masud na dalis bag kay
Biyahe na balik sa Hello guys, ang kagagmay. Masuri na nagtuskuan. Di mo mapabilin? Masuri sa bagbag no? Hi guys! Mauuli na ko. Manamig tubag saging. Diya si Marjorie guys diya. Kana mini. Ang saging. Kapag pa isa ka sidlan ng dari, sidlan tadi kuan utanan. Lagi nagkarap tong sidlanan. Taring dadang ni sidlanan dari yan. Kay basi kuan, ada hugaw. Anang na oy. Bawang ginamas. Adto nami. Kana ko di ay. Sing. Portahan nga to. Nini, kamara to. Ito ni guys. Ito na mis lungsod. Narwa na po. Magsagin to sa likod. Moments later. Hi guys, good morning. Karon day guys, diyan na Miss Valencia, na uli na dami gabi pa aram ko ka clip pa kaput. So karon na ipadasog ang vlog na vlog na sa pagpud na magsaging guys. Bukod sa saging nga dapat jud mi kuan. Gabi ko ni nganda sa nganda ni di kani mo ni siya guys. Aning lutuon karon ang dengagan man ni pamrinda nila. Na kasi nakaila dani. Dakos sa mga sa Carlan pero gabi ni siya guys mautan po ni isang kuan dani. Kanang isang kuan ba guys himog laing kasi naka maudaan ni. Diya kayang manghod wa pa man lagi ni sa kakanda ni kay dugay sa Manila. Ana mga Carlan dito pero lahi ra jud kaninga ni nga gabi. Pon sa tawag ni jud na comment sa manas ubos na nakaila dani. Tilaw na ng Pero siya nakatilaw. Gabis Manila. Kaya nga Ikaw rin katilaw na kanin Roy? Ang lamay lagi ng lamay pas Carlan. Andiyan ang paswag pagkaon. Sino ba nag-agan ra? Andiyan guys. So alay katilaw ang agon. Si Malo. Ano yung nag-agan ra?
Adubo wala. Ikalta sa Excel din na. Pila to, kasi nagatira to. Ato burger Kasi sa nagatira to si Kuya Bart. katungkuan ka to. Ah. Lumala na bi. Manguan na, zaman na ka, tipo ng elektrisana. Mamana na. Dara to hiluan. I-blank po. Vlog long. Dara ibot ko kamang-kamang ko na. Awi pa din. Bugot pa. Diya guys, kato ang manghod. Kato si Adjoy Junior. Wa para dyan sila sa nanay magkita. Kay malagigi siguro dali lagi dari ag trabahoon. Diya. Karong adlaw mo flight na panapadong Manila guys. Bali 3 days ra si Diya kay malagi pa sa ida kang project dadton Diya. Ija sa kunong atubangan tong ijang project nga gi bija ibilin pa jang puro man didto. So kinalan si Jang mo flight rong hapon. Morning nga haning gi siguro gluto. Kay pamerinda nila ansa pan sa larga mga alas 2. Saning kuanon dengagon kay ara makatilaw lagi sa kay wa lagi sa katilaw daning pagkauna. So bozo palandon guys nga pasal makita sila sa tag si Nanay Denise isang anak na junior balik ug Manila kay importante mo kaso guys kinahanglan putang mga narbaho para magbuhi puta so sabton lamang jud namo guys nga pa sila magkita kay gikan sa Manila dari diretso man siya sa kuan dari nagtrabaho man dari sa Kang Imimbay. Ilan ba na yan? Sinuban. Gulay. Laut. Daot to. Ngayon na naman ano. Hmm? Yes, toras ba sa kubay nga ning tanong ko nga ni. Ignan naman. Pwede ba tayo? Sila. Dito. Diba? Pinabinong ko sa adobo. Nalam nila Kapit kilo. Sige sa kamatag yan ni, basta kay Ito mga kata, mga buwan apa. Kasi mayroon sa inyo ganyan niya. Gaso din na itong gabi. Hindi magulay. Violet. Violet. ay mayroon din kati, mayroon din doon, violet kay kay nung aloy. Nakakain na rin ako ng violet. Ay, lamis power. Dami pa ni? Labi na kawot. Dami ni, mas dami eh. Kawot. Ang gulam na. Normal na siya ka ng bawo nga paan. Tapos may pilipog. Purupaan, kanon. Basta lamay lagi, tamis nga. Dapat, talaw na. Wala yung power. Ano eh? Tama, mayroon. Kami pag nagkatanim nito, tawag sa amin sa Tagalog, kaingin ba ng kubat? Kainin na. Hindi naman na maunod, kaya na, kuhaan naman na. Itong gagmay. Punta kaingin Nakuta lang sa katong gamay, di ka na hindi naman na maunod. Tama ba yun nga eh. Yung susunod, lalagay. Dad, magpususasang dadaan, magtanong niya na. Sisigaan niyo, silbang. Pag nasilaban mo yun, Tandaan. pagtubo. Ang ganda na. Ano kung kara na? Laro lamang. Nagat mo yung sa kalingan nagkathan. Ha? Ano yun? Nagat mo ba? Asam na ka? Tugtog sa ano? Paho mo to. Di, Hindi nga na nga dyan. ni Zed. Nailan sila. Kung kara. Sino ba naman nagat kita? Nangyali si Ikot eh. Na may post nung ano eh, Mario nagbuhat, saan man to? Nagbay, lata. Nuro pa tayo. Tugtog. Dog ka din gay. Saka dyan? Sayang naman ito no? Mario na din Mas tagang Mario ba? Kasi kung peragatan yung ano eh, balik. Tigit-tigit na kamay. Sa oras sa kamunan. Ay, Eh, uman niya! Hindi ka, magandang ako. Sa dito, buwan na ito. alas dos. Padungat to, ara may sa oras, nagdaon naman ka. Ano naman? Ginagdaon mo, na naman yung nag-abang niya ako. Malo nang sa mga duwat. Ikaw gamit na traffic yung purpose kung nila. Kanila, may paabong sa kag mga walang oras, walang kapikan. Oo, bit yung da, kanina, ang lawas ako uli. Maling nga pa lang dahil at naman yung luto ko ng daan. Ang taga yung silban nito. Apin na sino ba rin? Ang mali makapahawot. Isa-isa
buat nak bisa buat kung taong. Sino ba? Wala malaki. Sandali lang ba? Kasi magtagtad. Ha? Ikaw tayo. Ikaw magbahin, be. Ay, gahi. Di ko ba? Nana mo Sundan kuan, kuhan. boy. Hawak sunang no. Garong ba? Garong. Kato na, dapat da. Ano pa? Sino ang marap pa ho? Sambay. Parang kuhara ka dito na. Pau ng putian. Alam mo, paskarlan. Na, paskarlan. Kaning unod sa gabi kinagian. Mone. Sulahin ng gabi nga, wala ng gabi ano. Error rin ah. Ako rin kung ano gasa sa mga. Ay, anang pre, anang nga nga ng asal mo yung baho. Kan ako ang nunod. Ako ah. Ito nga dito ko ah. Ang ganang ini po. Ta. Kata. Iya. Ako na kakangog tulog kayo ang mahurot na na. Lagi. Lawi. Langit bisa din gabi. Ay, Kaaloy ni bay? hindi nakan. Gapon. Kaya tag ni tatay. Ito Wala na nanong bi. Sting dengag. Ha? Sting dengag. Sting. Tubigan. Dengar wala pag dengar karla. Gamay ra tubig din ita. Dari na kaya mabantasan ng sabaw. Wala may hapitan ba? Hapi nagbani. Pasak kita melalui ora. Ha? Pasak yun kita nang pasak ito. Pasak na. Basta. Dili sa span. Lagi, tidak sa humok lagi ni tanong. Ginang nga dito dito. Ganita nagtanong ko sa balik ko. Maning unod. At wala kita wala uno des. Wa po daho. At Kasi sa ni libaw na ni tambok. Ay, nagkasal ko sa bahay. Sanang ka mukul. Tapos basak. Kana mo oh. Ayun. Sus. Tagduman na. Oh, start ni siya. Pasal binti. Hindi na. Turay ya, turay pa ko. Magtawad ka pa. Yeah. Kari, naghimprin na. Basig ka ni motor pa niya na Ako eh. na madyo sa amin sa ato kon. Hindi, uwan eh. Motor ka na eh. Ito, po na ano isa mo ni gabitan eh. Itanong mo na ya. Dati ang utangan dito. Ang imaginan. Ball purpose. Mautan daw pala yun. Gulayin ko mo Gulayan daw yan mamaya. Yung mga daghan ito si Julia. Maliliit yun. Si Polo. Maliliit Hindi lang ito klase katunggat mo ito. Day! Morning, Day! Anong kain lilit? Kita si Polo. Ito kung matagtiki kung baro. Ha? Matagtiki. Palit init. Ang nang ulan sa silid. Ako sili. Dara guys. Bago binubunot yan pag mga ano lang, mga tatlo, apat na ang palwa. Ha? Laki ng laman. Ano na? Priyas. Iba ni Priyas. Gabi ang makamansa. Ano nagamay rin sa bawang. Kasi malata. Hindi malata na yan mga. Oy! Hindi mo nalata. Ngunit. Hindi ba natin? Kaya ito ang ringan namin. Gabi. Pero ikindi. Dito yung timplada. Palitan na yung mga lipoy. Tanawa niyo sa boroy. Hindi na na? Ito na yun eh. Tama. Astra. Dahil may takang. Ang malata na yan ang ringan kuan. Gulay. Kamuklubi. Kada. Gamang roman. Amino na. Espiso ba? Yung kamulo man nila ang kamera. Hi guys.
guys, sana guys. Dada pa kang malong ko adi ah. Pugita. A few moments later. Hi guys, ako iko karon di ay. Okay, niulit si Manang Evangeline. Manang Hilin, niulit. Hapon dari ko nagdag ka. Luto dari kay langit magluto ko sa kay aris ang. Wala kang rega. Pag ito siguro muraganan na kay hindi amado nang mauna si Ja. Pero ko yung ticket. Ano gana na bag yung ticket og kuan. Na guys, libre na merinda. Darag dinangag nga. Nga na po. Gabi. With ginamos. Gabi ng aloy. Nara ko nung lamian. Kami na ito. With saging. Tundan ko pa tulo ko nung ginamos sa Gabriel. Day! Em! Yaw. Bata ko yung sige na. Sekreto sa pagdengag og daghan kinahanglan pabukawan. Ha? Hi guys, dara agutan ang lamia. Imo nang gi kuaning kuan nang si manang nagluto utang sinunuban. Ali day, lami sinunuban day, mamog na ninja. Ha? Safeguard. Sabaw na isa ko lang safeguard. Isa ko safeguard dari sa utan. Manang rin nagluto sa utan guys. Nag-utan guys. Gabrihan guys, mong gamas. Pwede na nanan. Ah, Halos niya maya. Pa jeng iti wajang simbot mo gahe. Maya. nawa na mong labad. Ja guys, Bartol we social kay nagpangtuhingit murag insik. Gamit og chopsticks na, patusok-tusok, kay jang pagkaon. Magpalit mo dan og cake, ibulit mo niya. Ah guys, See you next month ha. pa sila sa tayo na nagkita, ning balik na pag Manila. Otro ko mereka. Em. Ah, amping. Dali sa nang mahal na bitin na. Papalit tag tayo sana. Kaya mo sa ninuturo kong gawas. Buing mata. Bye-bye mo, amping. Si Bartol na. Roy, Roy. Mga to ka lang mamaya maluha kasi baka ako na lang magbukas. Hindi na siya magkatok. Ibutang na ako danong sa kainodoro din eh. Kabuhan na rin doon. Ah, tama eh. Bye-bye!